So, naami karon sa Chinatown, Bangkok. Mga akon sa may kipriti ng gutuma. Kauban ako kong iksoon. Nga akon sa may guys, kaya grabe. Doka, ikog mayo. Naray lang ko ano. Paglamit nila mga pagkaon diri ba? So, kita na. Thank you so much. Thank you. Kalame. Sa ilang pagkaon. So guys, Chinatown. Mangga na? Ha? Because sticky, right? Ako sa mga ko eh. Bago ito na naman. Paborito sa Davao. Durian.